Ang sakramento sa bunyag mao ang pundasyon sa atong Kristohanong kinabuhi. Guhulagway kini isip gateway to the life in the Spirit and the door which gives access to the other sacraments. Kini matud pa sa atong Catechism of the Catholic Church. Nga sa ato pa, pinaagis sa atong bunyag, nahimo kitang abli ug andam sa pagdawat sa grasya sa Dios tungod sa iyang kaayo diha sa ubang mga sakramento. Ug pinaagi usab sa sakramento sa bunyag, kita nahimo mga binunyagan ng mga Kristiyano o mga sumusunod ni Kristo. Niadtong Abril 14, 1521, nahitabo ang unang pagbunyag dinhi sa Sugbo. Matud pa sa kasaysayan, nga pinanguluhan ni Raha Humabon o Reyna Juana, moabot ngadto sa 800 ka mga babae ug lalaki ang unang nabunyagan hangtod nga mikaylap kini sa tibok Sugbo tungod usab sa kadasig sa mga unang mga misyonero. Kasato pa, katong adlaw usa ka halandumon sanglit gibuksan sa Dios ang kasing-kasing ug huna-huna sa unang mga Sugboanon aron madawat ug mahangop ang pagtuo ug mamahimong abli ug andam sa pagdawat sa Dios ng grasya pinaagi sa pagdawat nila sa sakramento sa bunyag. Busa, so maabot Abril 2021, paghimuon usab ang pagtimaan sa ika-500 nga kasumaran sa unang bunyag dinhi sa Sugbo. Adunay mga daghang kalihukan nga angay natong atangan ug salmutan. Usa na niini mao ang pagbunyag sa 500 ka mga bata. Kinihimuon aron kitang tanan mapahinumduman sa kabililhon sa atong pagkabinunyagan sa Kristohanong pagtuo. Because as baptized Christians, we are all gifted to give.